Usa ka propeta nga tigulang nga babae miadto sa templo. Kini siya sumpay sa katong gisulti mahitungod sa paghalad sa batang Hesus ngadto sa templo. Dito si Simeon. Unya si Simeon namulong usab mahitungod sa bata o ngadto sa inahan. Karon usa ka babae nga propeta si Ana. Minyo suod sa 7 ka tuig, unya nabalo suod sa 84 ka tuig. Nagpadayon siya sa pag-ampo, pagpuasa, pagsimba sa Ginoo, pag-adto sa templo. Mga igsuon, kini sila mga nagrepresent na sa karaang kasabutan nga nangandoy o nga makakita sa pag-abot sa Mesiyas. Ang ilang mga edad, si Simeon o si Ana, mga tigulang na sila kaayo. Apan ato makita nga nagkugi gihapon sila pag-adto sa templo, pagsimba, nagmakugihon sa pagpaabot. Sila naglarawan sa usa ka kalibutan nga worn out na ang pag-asa. Nabitong nag-anam na og kaut-ot ang pag-asa, paglaom. Apan kining mga tawhana nagpadayag usab kanato nga aduna gihapon paglaom diha sa imong pagpaabot. Magpaabot nga malaumon kay ang imong gipaabot muabot gayud. Kini sila naglarawan nga God never fails His promise. Magpadayon ang promise sa Ginoo ug magpadayon kita sa pagpaabot sa pagkahitabo ni ining maong promise. Usa kining babayhana nga propeta nga si Ana niadto sa templo adlaw ug gabii, adto siya magampo, adto siya dito magsimba, magpuasa siya matag adlaw. Ang iyang buluhaton, iyang sakripisyo wala makawang. Kay sa katapusan, ang Dios mitugot kaniya nga ang iyang gipangandoy, ang iyang gipaabot nga malaumon makita sa iyang mga mata. O kini siya misulti sa mga tao mahitungod sa batang Hesus. So take note nga dinhi gitudluan kita sa pagpadayon, pagka mapailubon, paglaom, pagpaabot kanang pahabaan ang pasensya kay ang Dios dili gayud mo pakyas sa iyang saad. Ikaduha nga bahin kining batang Hesus human matuman ni Maria ug ni Jose ang ilang obligasyon sumala sa balaod. Mipauli sila ngadto sa Galilea dito sa Nazaret nga ilang gipuy-an. Og ang bata mitubo nga himso, mitubo siya nga kusgan napuno sa kinaadman og ang panalangin sa Dios diha kaniya. So Jesus as true human person, mitubo siya, midako, nakakaton siya sa mga maayong hiyas pinaagi kang Santa Maria, inubanan ni San Jose. So ang batang Hesus, ang Dios nga nagpakatao, andam nga mukat-on, andam nga maumol sa kinaiya, sa values sa ilang kultura, sa values sa ilang katilingban. Og ang nagtudlo kaniya mao si Maria o si Jose. So hinumduman nato nga we must be also like Jesus, open to grow, open to learn from our parents, from our elders in the community. The openness to grow ni Jesus, dili lamang physically, wala lang siya mutubo sa kanang physical nga lawas, apan siya nitubo usab sa kinaadman. Nakakaton siya og ang unang lugar sa pagkaton sa mga butang ug mga hiyas nga angay makatunan sa usa ka bata mauman ang pamilya. So diha sa pamilya anaa ang unang ang sa pagkaton o kini mao ang foundation sa ato nga mga anak. Foundation kini ang makakaton kita sa value of religion, the value of atong mga hiyas nga Kristohanon, mao kini ang binyo diin makabansay kita sa atong mga anghay nga pagabansayon kung kita modagko na. Busa dili nato hikalimtan ang mga gitudlo kanato sa atong mga ginikanan sa dihang kita mga gagmay pa og ato usab kining itudlo ngadto sa atong mga anak, sa atong mga apo aron sila motubo
Dili lamang sa lawas, kundi dili motubo sa kinaadman, motubo usab sila diha sa mga hiyas nga Kristohanon diha sa atong pagpuyo niining katilingban.